Na panawagan ko nga unta makita akong cellphone kinuwala siya tong March 1 Sunday 5 PM Nasa kagikan ganito. sa Cruising Badyang sir Padulong sa Zaldi nga sa may exit. Zaldiz. Ah. Tapos unsay imong gihimo ato pagka ibalo nimo nga nabilin? Ano ko sir, nangutana ko sa Zaldi if kung okay lang CCTV. Unya, okay man daw mo to, gi-advisean ko, magpa-blotter ko. Nagpa-blotter ko sa police, human, nag-ato ko sa CCTMO, check sa CCTV, then guba man yung CCTV diha So, dito na po pagka Monday, nag-ato na po diha sa may SP sa sa franchising. Gi-report na ko siya kay na pagkahuman, ang problema kay walay body number niadto ko sa Zaldi na pod, gipakita na ko akong police plotter pagkahuman, gi-check ang CCTV. So dito nimo nakita ang body number. Yes sir. Then Pagkahuman ato na po dito sa franchising para mahatag ang body number. Pagkahuman, ingon ang dito magpaabot lang ko kay kung magbiyahe man to, nila, ma-intercept nila na. intercept nila. Naabot na lang man og Thursday, wala mong gibalita si ma'am. Oto, naguna-una ko, ni anhi mo katugigos. Nangutana ko sa baba diri sa Charm if kung sa imong programa sir nga kuan kanang unsang oras ang imuhang kon mo to pagka Friday morning ani ko mo to gi panawagan ako diri. Karon ma'am ni balik ka diri sa Charm. Yes sir. Nauli na imong cellphone. Yes sir, mo ni siya. Okay, wala tuyo ang Nga na kuan dituan nya isa pa pagka Monday daw ato gianha daw niya diha sa franchising. Pagkahuman wala na lang po ko nangutan na kundi paminaw lang nako siya kay lain po makastorya po kog dili mao kasi naglagot pa pud baya ko kay ngano kung interesado siya mag-uli gitubag na lang kani akong tawag nanghiram kong cellphone na po pagpabalik na ko dito sa Zaldi kuan mga 30 minutes li nila bike nanghiram po kong cellphone sa pedicab kung pwede ba na ko ma-miss call akong cellphone kay nabilin sa isang pedicab mo to nag-ring pa siya. Pagka man, gi-text na ako nga, please po, kanang, kung nabilin akong cellphone sa pedicab ni mo, pakiuli na lang sa Zaldi exit. Yeah. Kuma, nagtawag na po ko, gina-end bang good niya. Gina-end niya, so, pagka 5th time, off na yun siya. Moto, naka-decide ko, blotter na lang yun. Ginakuan siya ba kay, giadtuan man good siya dito, di ba? Nagtawag ka ni Sa Kapuyan. Sir Kapuyan. So, naulaw siguro po siya, sir, kay na na siya sa registration, pagkahuman, na-blotter pa daw siya, nahadlok siya yung kung explain unta ko ato about sa blotter, pero ni naman itong sa mua, nag-areglo, siya na nag-explain na ang blotter, sir, dito para mapriso ka, para lang makitaan ka, na mauli ni mga cellphone mo. Ito, nagpasalamat na lang po po, ako other Kung may nawala sa imong cellphone? Ang akuan lang dyan untaan ni sir, ang picture lang din sa akong papa. Kaya lang, di-restart niya akong cellphone. Wala na siya tanan, bago na yun siya. Ang naanong diri ay picture sa iyang family niya. Na may uban na bilin, pero ang importante lang yun unta ato ba, nawala. Gipangutanan nimo sa anak nga na-restart lagi ni anak. Wala na lang dyan ko nag-one sir, kaya lisod na dyan kay sir makakuan kung istorya ba niya basin niya makuan wala na lang o may rason niya anong nadugay niya uli kay ato daw Monday sir nianha siya diha hapon sa SP na siya kay i-turn over daw niya ang pangutana kung pagka Tuesday rin yung tato niya ana siya nga nag-volcate daw siya matukuan wala na po ko naminaw na dyan ko sa iya sir kaya dili ko gusto lagi so katong Lunes nga noon siya nito bang anong na dayon hapon na siya ni adto. Hapon na daw. Oo. Unya, wala. Na-question po gina ko if kung niyanha ka diha ato, pag dapat si ma'am, nagtawag na sa ako, nag-update na ngayon, Wala na lang dyan. Na lang po nga, siguro pag, wala na siya, siguro nga, wala may kuan, wala may kanang balita nga unsa. Sa imong una ma'am, kung giuli, kung ihapag itong iuli, gitubag na niya yung Gitubag na tawag niya. Kaya niya nag-text pag yun ka. Nag-text pag yun ko ato. Unya nganong na-restart pod na Na-restart pod, naguba pa gani siya o giukab niyo ang kuon.
Unsay giingon niya sa imo ma'am pagkita ninyo na siya gisulti sa imo na Wala, nahadlok jud ko siguro siya basin unsa una ko siya. Wala lang ako lang jud mauli lang. Wala dili man ta kaon sa unya kanang wala tong blatter, wala ko to siya. Para lang to sa CCTV. Ako lang karon nag thank you lang jud ko nga nabalik ni. Kay dili pud may alalin tag size me. Mo gyud. Kung utango na pud, mangutang na pud ani dito sa kuan. Mato, ang ako lang thank you then unta sa mga PD cover nga kuan ug naay mawalan ibalik lang ninyo kay mo contact mo jud na manigamot mo jud na nga mo contact Dagan magpamaagi no sa Dagan radio station magpamaagi. or sa police station baka ninyo ito. kung wala jud na ko siya gianhi diri sa radio station dili pud siya matuan dito kay magpaabot pa nga mo biyahe. Thank you kaayo Sir Kapuyan, thank you kaayo kay gilihok dayon nimo kanang gikuan dayon nimo nga makit-an siya kay kuan gani kayo naluoy pug ko bitaw sa naong sa tao pero mo gani wala na jud ko nagtingog. Thank you kay sa paspas nimo nga paglihok nga karon Friday pa to nya karon Monday na uli dayon. Thank you kayo sir sa imong active nga kuan Ma-action. action. Okay, sige.